Pwede makapalit bisan kinsa ang gustong mo pahimulo sa tag 20 pesos ang kilo sa bugas nga programa sa gobyerno. Ang inipi nga naa nahimutang sa barangay Gangon ning Dakbayan sa Osamis padayon sila nga nagbaligya sa tag 20 pesos ang kilo. Ang matag pamilya adunay gigahen nga 30 ka kilo o gibahin kini sa tulo ka higayon sa pag-adto sa NEP matag palit nimo adunay 10 kilos matag pamilya og sulod sa usa ka bulan 30 ka kilo ang imong mapahimulos sa maong programa sa gobyerno nga tag 20 pesos ang kilo. Gipasabot sa mga security guard sa National Food Authority nga naa sa barangay Gangon ning Dakbayan nga sa pagkakaroon adunay gigahin ang NEP nga 400 ka numero matag adlaw alang sa mga mamalit og bugas. Sukwahe sa una nga 150 ka lang ka numero ang gigahin sa mga mamalitay og bugas nga tag 20 pesos ang kilo nga programa sa gobyerno hinungdan nga taas ang linya aron makauna og kuha sa numero ug aduna pay higayon nga didto matulog aron makakuha og numero. Sa atong pagbisita sa buhatan sa NEP, usa sa mamalitay og bugas ang atong nahinabi og regular usab siya nga customer sa NEP. Yang gibutyag nga dako og gikatabang ang tag 20 pesos nga bugas sa gobyerno kaysa iyang budget nga 600 pesos matag bulan makakaon man ang tanan niyang pamilya. Dako kay gatabang kay ang amo ang tag 20 say 600 kada bulan makakaon man jud ako mga anak. Pamilya. Ang usa ka ang 10 kilos pilay kantidad pilay mabayad ani 200. 200 sa to pa katulo ka mo balik sa usa ka bulan 600. 600 Oh, na 30 kilos pud among nakuha. 30 kilos sulod sa usa ka bulan. Dili ba kuan ang bugas inigdungag na to? Dili man. Okay ra man. Kira. Si Iman lumantap sa barangay Kinangay Sur, Clarin, Misamis Occidental. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Pergaminto, muduyog sa ka-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, sa Dakbayan.